Naputol lang ito ang kuwan. Kahit ang Biblia, ganong nahimo na siyang pulong sa Dios kay gideklarar na sa ato simbahan. Nga ganang Biblia pulong sa Dios, dili na pulong sa demonyo. So mo na nga ebidensya o tinawag ganing ato ang ganing niyang baruganan nya kita ang simbahan Katoliko naggunit ni ining Biblia. Way lain. Naay mga Protestante dili mo nato gawid-awid og Biblia, translisyon na lang ng ilaha. Dili na original nga gikan sa ila gyud nga sila gyud mismo. Kay kining Biblia gi-compile ni sa simbahang Katoliko nga ika-37 ka Santo Papa gikan ni San Pedro. Mao na nga natay Biblia nya gi-translate na ni San Jeronimo mga igsoon, usa ka biblical scholar nga ang Biblia himuon na lang na siya nga Latin. Mao na natay gitawag Latina Vulgata. O niya pagkamatay ni Pope Damaso, ni Puleman si Pope Siricius, mao nang iyang gingalanan og Biblia kaniadtong 14th century. Gani ang namutang og bersikulo sa Biblia si Father Sanctis Pagninos usa ka Dominicanong pare. O niya gibutangan niya og kapitulo ni Cardinal Hugo de Santo Caro. Ana lang kasayon. Pero dili lalim ang pag-compile sa Biblia. Nganong gi-translate og Latin. Kani-gani nga Greek Bible, unsay giingon dinhi? Ang Biblia gisulat na, the 27 books of the New Testament were originally written in Koine Greek. Kanang Greek ba? Grigo. Kaya nga naman, maura ni ilahang dali nga masabot sa unang panahon. Para nato karon, unsa may dali masabot sa kadaghanan ron. Di ba, in English man? Mga asa tadapit nga mga lugar ha, basta ka mautang mo in English, magka-communicate as uban. Sa mga ito pagka Japan, basta ka maulang mo in English. Anya, ganong nahimong pulong sa Dios ng Biblia tungod kay gisulat na uban sa lamdag sa Espiritu Santo. Naa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. Isulat na ninyo kay aron iniguli ninyo sa balay na amoy mabasa sa unang Timoteo kapitulo 3 ikaduhang Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlok, pagsaway o pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Sumonay Biblia. Gisulat na uban sa lamdag sa Espiritu Santo. Di na minugna o ordinaryong tao lang nga motuot na gama. Di ba? O dili na. O niya, naa sa Galacia kapitulo 1 versikulo 11. Unsay giingon sa Biblia ato gihapon paglion ni Biblia nga unsa bay nagabutang sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 11. Mga igsoon, tuguti ako pagsulti kaninyo niini ang ebanghelyo nga akong giwali dili minugna og tawo. So dinhi siya gama-gama lang og tawo. Naa maguyuban maingon nga sinuwat ra mo nagtawo. Di oy. Pero gatoon tag Biblia ang pangutana, kabalo pa mo kung say meaning anang Biblia. Ang meaning sa Biblia, ayaw mo tuo ani libro sa kining Biblia sa Seventh-day Adventist Church kay basin man suruyan ta sa atong kaugalingong panimalay, basahan tag meaning sa Biblia, dayon pod natugtuo. Usay meaning sa Biblia ani Seventh-day Adventist Church nga ilang naas katapusang bahin sa Biblia nga naman ni murag ilang katinawan, no? Diin man gikan ang Biblia. Unsa ni? Ang Biblia maoy bugna sa Ginoo ngadto sa tao. Diin kini naglangkob sa 66 kabasahon nga giusa ngadto sa usa ka basahon lamang. Ilaha kuani ayaw mo to ani kay sinayop ni nga
meaning. Unsay tinuod nga meaning? Naatay dala nga mga referensya mga igsoon. Kining handouts gikan pag gidako ni seminaryo sa una way back 2015 pa, General Introduction to Sacred Scripture. Kuha na lang ning atoa. Kanang dokumento na lang ning atoa. Kaya original nga kopya ito ani Father ayan kahayag usas mga pare nga tagalabason. What is the definition of the Bible? The Bible is a collection of 73 titles biblical canon written under the positive influence of God, divine element inspiration by means chosen by God. In short, unsa man ni? The Bible is the collection of divinity, divinely inspired book recognized by the church. 73 ka buok balasahon, dili sa 66. Kanang ilahang giingog sa 66, asa sila nangakap ana. Unya, ilara pa yung himuon niya, tinuod ng ilang Biblia, piting baga, kuwang kay libro, dili 73, di ba? Nangayon lang nagrespeto nila. Kay kuan man eh, kanang gimo lang nato ni og referensya. Unya ikaduha, kanang Biblia gideklarar man sa simbahan way back 405 AD sa konsilyo sa nagkalain-laing konsilyo sa simbahang Katoliko nga kanang Biblia pulong sa Dios. Unya malibog ta kay kining mga ubang sikta pod moingon po na sila Biblia pulong sa Dios. Dili nangawkaw sila sa tuang deklarasyon, no? Pangutana, asa man mabasa sa Biblia nga kanang Biblia pulong sa Dios? Kung mangutana ta sa ubang sikta ana, tubagong tag pinataka kapitalan na tag bersikulo sa Biblia Juan 1:1, ang pulong diha na sa wapay nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios mo nang Brad, mo nang Biblia Brad, pulong Dios, ang Biblia pulong sa Dios. Wa gyud ta kita nga way alamag yango na lang. So dili na mao kay kana dili na referados Biblia, that is referring to Christ. Unsay nagapamatuod nga referado na ni Kristo ang pulong dili Biblia. Kining ilang Biblia nga The Living Translation sa Protestante. Dili ni ato ilan ni dokumento lang kining ato. Unsay giingon sa ilang Biblia? Nga diha nagkasuwat sa John chapter 1 verse 1. Ato ni hinahinayog pakli. Okay, wa man tagadali, no? Before anything else existed, there was Christ with God. He was always been alive and is himself God. Referado na ni Kristo, dili na referado sa Biblia. Take note kaya aron dili ta mahimong ignorante basin-basahan ta sa uban nga mga relihiyon ana. Dili na referado sa Biblia. Unyang say giingon, importante ni Biblia gyud alang sa mga laing sikta nga naman. Tanawa ning libro sa Saksing Jehova. Ang mga gitudlo sa Biblia kaalam nga walay paglubad. Para magtuon ta. Kining uban mga sikta gatuon sila Biblia nga dili ila samot na nga kining Biblia ato di ba? Magtuon ta. Unya unsa pa ilang pahayag aning libros mga saksing bagakon. Ano mo to? Ang darang anong ang Biblia paman kita mangitag ay wala na kuanin siya. Sakto na to. No, so inana. Ang Biblia pulong sa Dios. Gideklarar na sa simbahang Katoliko, dili ang mga Protestante mo ay nagdeklarar na. Gani ka ng pagpahig anang bersikulo, kapitulo, walay natampo ang laing relihiyon na gani bisan kanang niya ang ilahang King James nga Biblia nga 1611. Kuana kanang dili na opisyal ingon pas mga standard nga kasaysayan. There is no single official Bible, even the King James version 1611 sa Protestante wala na sila, kita ra ang naghawid ana. Kanya kining pasangil pod sa mga Adventista atong gihapon ning basahon ilang libro nga walay katapusan nga kamatuoran. Sa pahina 6, ang pulong Biblia dili makita sulod sa Biblia, period. Ayun ang panudlo. Kung basahan tani nga mga libro, dayon pugtuon na to, tinuod wala man.
kanang sa original jud nga ilang panudlo sa kuan wala siguro. Pero damay Biblia nga kuan kanang protestante sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Sulayan do nato basa o wa by term dili ba makit-an ang Biblia, no? Kanang term nga Biblia dihas Biblia. 3:16 atong basahon ni Protestant translation ni dili ni Katoliko. The whole Bible was given to us by inspiration from God. It is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our life. Na jud ay mabasa sa Biblia. Term Bible, klaro kayo, the whole Bible. Wala na nagudad atong doctrine sa Islam nga naa sila dito gingon nga kining Biblia nato balaan kayo ni gi-reveal pag ni Jesus Christ kay hunahuna nako mag-live mo to sa Facebook o man signal naputol-putol ato na lang gi kuan kanang video na lang para ma-upload sa YouTube. Kaya sayang tong sponsor nato og load. Di ba? Unya, kita ra pod ang dunay katungod ana nga mo interpret sa Biblia dili ang ubang sikta. Bantay mo ha, basahan ganay mong bersikulo sa Biblia, Brad, sayop ng inyong pagto. Nay bersikulo kapitulo. No. Ayaw. Isulti nas mga walay alamag, ayaw sa nasayod. Mao ginay akong pilosopo sa akong pagka-defensor nga naman naa sa Biblia kanang ni ang libro sa Seventh-day Adventist Church kaning The Great Hope nga ang simbahan Romano Katoliko mga pare ra ang dunay katungod mo interpret sa Biblia. Wala sila labot. Pero ngano magbuot maguna sila nga dili man na kuan. Wala na sila authority. Di ba? Wala na sila authority. Sud may pangitawon tong ilang kuan. Basta mo na giingon sa ilang libro. Nga the Roman Catholic Church ang dunay authority nga mo interpret aning Biblia dili sila, no? Kita ra jo mga Katoliko mo nang kita ra po ikadeklara ning Katoliko ng Biblia pulong sa Dios tuo galing saksi ni Jehova. The Bible is a word of God. Ilang ni libro. So ni gamit ra gihapon sila sa ato ang mga deklarasyon. Sa klases utok ning manggamit og dili ilang deklarasyon. Munang angay mag-aware ta ba? Aware tas mga panudlo sa ubang relihiyon para masuroyan ta, di na ta ignorante. Munang-muana na lang ta, isulti nas mga walay alamag. Ayaw sa nasayod. Kay basin dito sa mga walay alamag, napay madali ninyo. Ang style ba ng ubang reliyon, namiguhon kong tinoon. Brad, ato ta sa mga Brad. Kaya naigtapi dito, may painit to Brad, naipan. Kita po nga mga naong painit, kuyog po. Diba? Madugay, pag nakonvertir na ka, goodbye Philippines. Diha ra. Munang magtuunta unsa gyud ang Biblia. Ang Biblia pulong sa Dios kinahanglan ato na puy-an. Ngano man, unsay mabasa sa Biblia, kinahanglan gyud natong magtuunta Biblia. Kinahanglan man kitang magbasa og Biblia, labi na ron Kwaresma. Unsa may purpose ni magtuon tag Biblia? Ingon si Kristo mga igsuon sa Biblia sa dihang gitintal sa siyawa. Kita matintal tag yawa pero di gyud ta padala siyawa kay may pirno niya ta. Di ba? Ingon ang Ginoo. Matod pa niya. Unya ano to? Si Jesus adara sa bersikulo 4 kapitulo 4 bersikulo 3 ngadto 4 sa sulat ni San Mateo. Sa gingon ang yawa miduol kanya bingon kon anak ka sa Dios himo ang pan kining bato. Si Jesus mitubag ang kasulatan nagingon dili mabuhi ang tao sa pan lamang kundi sa matang pulo usab gisulti sa Dios. Balata na lang itong lawas sa ning kalibutan na di ta tigtuon-tuon ng Biblia wangking kini atong kalag. Di ba? Maura ni atong kinabuhi sa atong kalag mo ni pagkaon. Pagkaon sa kalag ng Biblia, dili ni pagkaon sa material nga lawas nun. Kinahanglan, manikamot ang buta, kaya mabuhi taning kalibutan na, but we have to read the Bible. So may purpose na ang dangilag, mo na, kaya para magdili, reading ta anang Biblia. Atong puyan, unsay nasulod sa Biblia. Useless na ni mga igsoon,
kung magsigi tagbasa sa Biblia, bisag na memorya pa nato ning tibuok Biblia, ug wa na to puy ining atong gitun-an sa Biblia, wa gyapon tay hinungdan nga pagkatao. Nga naman, importante mga igsoon, dili ta kinahanglan nga padaghanay tag memorya, bersikulo, kapitulo sa Biblia, kung dili giun sa nato kini pagpuyo o pag-apply sa uban. Di ba? Oh. Kay useless ning kasige tagbasa niingon din ni Kristo, higugma ang imong kaaway. O pag-ampo mo lang nila, dili man higugma. Pagdumot na ninoon, sulita ngay magdumot. Puy-an jud unsay pulong sa Biblia. Muna, nakasabot ra pugos ubang relihiyon, medyo respect po nila nga nigamit sila sa ato ang deklarasyon nga ang Biblia pulong sa Dios. Kaya naman, ingon pas magsusupak sa ato ang pagtuo kay kini manggong na-highlight na to ang Seventh-day Adventist Church sila kunoy nag-compile sa Biblia sa way kamatuoran. Ya sa ilahang libro sa pahina 56 sa paglaom sa yuta pahinguli sa tao. Unsay giingon? Hinuon ang tanang katawan sa kalibutan kinahanglan makailas kalagmitan ug katuyuan nga gituyo sa sistema sa Iglesia Katolika sa katapusan. Manang pagdeklarar na to anang 405 AD nga kana Biblia, wa sila nahimo, sunod lang sila, sabay na lang sila utos. Kay o magsupak-supak sila, hulog mo silang katawanan. Di ba? So ingon na lang na kinanglan nga atong puy-an ang atong pagka mabasahon sa Biblia. Ikaduha, kanang nga sa ikaduhang Pedro kapitulo kanabang niingon dito nga walay magkasaysay sa propesya gawas kon binanduan kas balang espiritu. Muna nga sa may purposan kung magbasa tag Biblia, atong invite ang balaang espiritu aron makasabot tas Biblia. Edi ta magbuot-buot nagbasa nga wala tagabasan comics o itanamo nga mga kuan kay moderator may ugab sa Biblia subayon tong naa pero kanang lahi man puning kanang term nga mamalandong ta kanang mukutlo tag bersikulo sa Biblia kanang ebanghelyo din atong pamalandungan ug di ta mo gamit og balaang Espiritu Santo di kita kasabot. Munang magpataka na lang tag interpretasyon. Kaya naigiingon dito sa Biblia, brad, si Kristo, nalakaw mas tubig. Lakaw ang tubig dito sa inyong suba. Kaya imong suhiron. Kaya ingon mas Kristo, ang nahigugban ako, nagbuhat paglabaw sa akong gibuhat. Lakaw is Kristo sa tubig, lakaw buga ako. Di ba? Wala tayo niyo, kanang gitawag na ito ba, giliteral na ito pagsabot. Dili ta makatukong sa gahom sa Ginoo. We are only a human being. Ha? Kita musuhit sa Ginoo sa iyang mga kanang ingnon tangali na nato maapas ba. Ang buhat sa kaluoy mo ray atong suhiron ang pero kanang mga si Kristo nga lakaw sa tubig, di na tang buhat ana. Kaya di naman kita kahimo na. Si Kristo naghimog milagros kana katong kasal kana nga tubig himo niya bino, di ta kahimo na. O nga, ang tubig mo na itong bino ya, pasaksihan sa dagang mga tao, di. Muna nga, ang ato alang, unsay kinaiya sa itong Ginoo, muna nga itong ipamit sa uban. Puyan na itong Biblia. Useless na sikitag basag, bersikulo, kapitulo sa Biblia, di na itong puyan, mga kita hinunggan pagkatao. Kanang luminag, kanang nga, ingnon tanga, pagkaroon ingnon na ba? Nga, gailog-ilog Biblia. Muna, ang dire, wala, apiki. Manaa gihapon ang pagdumot, di na pwede. Nasa 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 20. Palihog ko og sulat sa bersikulo. Kay ningon ang Biblia. Apan walay labaw sa tanan. Hinumdumi kini nga walay bisan kinsa nga magasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan pinaagi sa kaugalingong panabot. Mao nang gingon nato ganina. Di ta pwede mag gamag interpretasyon ug di ta mangayo og kasayuran ug lamdag sa Espiritu Santo. Mao na nga og natay mga biisi, mga gadiring, mangayo kita og panabang sa kaitasan magampo ta. Di ta para na og sikta diretso lang tangkas kananan ba. Wagay panangin sa kaitasan. Muna nga inana na. Unsa man kamusta ang video diha? Okay ba ba? Kaya gusto din na masig na di. Pamigyan sige lang.
Mao na nga nakasabot ra mo unsay Biblia. Nakasabot, na mo na yung uban kay gahugdong ra man eh. Naminaw mo wa. Kanang atong gipadayag nga kanang Biblia pulong sa Dios tinuod na. Pero dili na siya kanang niyang lunlun jud nga asin pulong na gina sa Dios. Kay damay mga dili po pulong sa Dios diha. Nga gipatik gihapon. Unya kanang magbasa ng Biblia, nagyapon tay duha ka pamaagi sa pagbasa basin matingala mo. Kanang gitawag na to og explicit una. Kana bang gi-reveal jud siya suwat jud letra por letra sa Biblia. Kana na siya pagka Dios ni Kristo, ona siya kining mabasa na to diha letra por letra, pero kanang moingon tag implicit gani mo sabutan na historically dili mabasa letra por letra, pero naari bersikulo sa Biblia nga atong